to mga kalibangan, mag-vlog ta karon kalibangan. Kay sa gahapon sa buntag kalibangan, imo ko gigigan, ikaw gipakan sa lubot man kalibangan. Karon kalibangan, bar sa baba kalibangan. Dahil uns pa sa USA, tara kalibangan. Sa baba kalibangan, natulog pa, karon ka pa. Kasoy karon pa. Na. Mapas sa kalibangan, mana mapa ha? Ako ay mapa sa UC. Pa, mo kayo na pa? Pa, mo kayo na ka? Sa ise? Ha? Mo kayo na sa ise? Pa? Sa ise ba mo kayo na ka pa? Patang sila yun sa ising. Nawasan na! Nawasan na! Guys! Nawasan! Nawasan! Nago na kalibangan yun! Kalibangan! Salamat sa kalibangan sa tanaw sa mong sir kalibangan! Salamat tayo kalibangan! Thank you!